Og karon guys, ani ata karon dinhi sa Tagbilaran, nagsuroy-suroy ta. So nakaagi ta diri sa sentro gyud sa city nga mao gitawag nila og CPG Highway o yung main road nila diri sa sentro gyud nila sa ilang syudad. Mao kini atong makita diri nga sa pipila ka adlaw nga miagi ang ilang pag-celebrate sa ilang tradisyonal nga paniniwala nga mao ang ilang kapistahan diri sa ilang lungsod o syudad sa Tagbilaran City. So nakita ninyo ang ilang hulagway nga napakanindot sa ilang syudad, kaya daghan kaayong mga adorno diha sa ilang kadalanan. Usa karon ato ning gibaybay ang ilang main road diri sa Tagbilaran City aron sa pagsuroy-suroy og ihulagway diha kaninyo kining maong lugar para usab nga inyong makita ang kaanindot sa ilang syudad. Usa man na mao na guys ang mga makita nato diri sa ilang pinakasentro gyud diri sa city nila guys, sa kaanindot sa ilang mga adorno sa ilang kalsada. So ato kining gibaybay gyud pag tarong aron padulong didto sa ilang dapit sa ilang kilid sa gym dinhi sa Tagbilaran o sa maong oval nila. So nata diri diretso ta og musuroy-suroy po ta guys, maadto pa ta sa laing mga lugar aron inyong mahikit-an kining maong lugar nga mao kini ang Bohol Hollywood o si Katuna Mirror of the World. So naata diri karon kay aron atong ipakita sa inyo ang kining maong lugar nga napakaanindot kaayo nga lugar nga kining gidayo diri sa mga bisita. So mao gyud ni ato gyud ning gituyuan og diring dapita aron inyong masilayan diha sa atong social media aron usab nga ika-share ninyo didto sa ubang mga tawo nga mao dinay lugar diha sa Bohol nga suroyanan nga napakaanindot nga nga talan-awon guys. Usa ubani ko ninyo ining akong video aron inyong masilayan kining tanan ang kanindot na ining maong lugar sa Bohol Hollywood or sa Katuna Mirror of the World. So mauna siya guys. Karon mo diretso ta dito sa Hanging Bridge aron makita usab dinyo ang maong lugar na ito nga mo'y pinakakaraan po nilang suroyanan dere nga mutabok ta diha sa ilang gitawag nga bamboo bridge para sa pag picture kanang maong lugar nga mao ginay pinakakaraan nila nga bridge diri dapit banda sa Sibilya guys. So karon ania na ta diri guys sa maong Hinagdanan Cave. Ipakita ko sa inyo kining maong lugar para makisilayan po ninyo ang baba nining maong langob nga atong pagasudlan sa o pagbisita sa atong mga bisita diri sa Bohol. So mao na siya guys at nasilayan ninyo. So nagpadayon kita og libot-libot nining maong bridge diri dapita sa Sibilya, Bohol. Mao ning napakaanindot kini siya guys. Bag-o pa gyud din nila na repair kay tungod kining maong lugar nung nahitabo ang bagyong Odette diri sa Bohol, naputol kini ang naabot kini sa napakataas nga tubig guys. Sa mao kana ang atong gisuruyan karong adlaw. So nata diri aron pag suroy-suroy sa maong lugar. So akong gibalik sa inyo kining maong lugar sa Mirror of the World aron masilayan gyud ninyo og tarong kining maong lugar guys. Manghinaot ko nga kamo usab nga makaanhi diri sa Bohol og magaplano kamo, ayaw ginyo hikalimti kining maong lugar nga kining maong lugar napakaanindot gyud suruyan guys. Sa manghinaot ko nga kining tanan inyo gyud kining pagaanhian og inyo kining hatagan gyud panahon aron kini maabot ninyo diri maong dapita kay usa kini ka bag-ong suroyanan diri sa Bohol nga nahibuksan kini niadtong 2019
diha sa panahon sa pandemic guys. Mao na lang na.